Yung amahan diri kay bisag balungon ni pero pinangga kay ko nila. Is papa ma. Ambot aha na toron ay kay. Nangid mo to kanya mulakaw do siya. Eh kinahanglan biya. Unsa ay kinahanglan ninyo diay? Meron na mo suskilaan ba? Pero nan sa eskwela? Oh. Ano pud may pero no? Oh. Prasa man pud na. Sa exam gani no. Apon ma. Ako po barinon dito sa eskwelahan. Nang unsa kamo tanan ay bayron nun sa eskwelahan? Di mi ka exam ug dili mi kabayad anang bayron na namo ma. Maging meron nun. Sige may ganahan mo sulod no kay pag abot ito paninglan tadayon sa maestra nga inon tadayon nga. Unsa man na kuan? Jimmy, di pa mo bayad sa exam? Magbuod ako. Di ko kapasalig ninyo kay ako. Dili ba ko sa balay ng kundo no. Bi ako trabaho yung papa rabi akong gisaligan niya. Yung papa kabalo na mo nga muinang rabano. Ang kwarta niya iguro gid sa yung inom. Undang na man eskwela. Dili mo daw. Mga Sige eskwela wala ya ko useless na po pag eskwela na mo. Mamahan mo inom May niya. kabayad. Nanas papa oh. Pakainom na po gamay. Unsa man ni? Uno na Oh, makainom na pug ka. Nakainom nga. Tanaw ko mo mga anak nila nagyango ko nagpang konseskwelahan? Bayro nun? Tulo ra ka baso nakainom. Ni kasi nagasto na ikaw ra gihapon. Unsa man? Gihapitan ko diha ba o gipahapit ko ni. Gihapitan lagi ka pero ikaw pagastuon na rin mga anak ko nagbagul mo na kadika exam kay walay kwarta. Ano ba ka exam? May kwarta di mo kabayad. Ya, unsa mo tana? Magkontra unsa kisaligan ko nimo nga wa mo koy trabaho. Pero may gisaligan namo. Na mag ang kanda yung kanya karon. Siguro pa di mo inom kasi mayroon na sa imong mga anak. Ano plano nimo? Exam ro. Kano sa exam? Kuan lagi sa ni Lunes. Ha? Lunes. Nya. Nakay ko sa pa basig ko lang ba. Bayron mo exam dito ah. Ganahan mo suporta yung tapulan kay mo. Nag-eskwela man gud mi gud. Wa na pud ninyo gisilungan akong hinikta. Bro. So ba? Ay daw na ano na anay mo anak daw. Kau Jimmy. Ano ba? Kinanglan sila kwarta ba kay di sila ka exam. Tulo sila ang kinanglan kwarta. Ako imong saligan tanan? Unsa may trabaho na ko nga diri ra mo kas balay. Ikaw pud mo gisaligan. Sinig man kana ko nga. Si may pangita na ako. Gigna bitaw ka nga ay pa-eskwelahan ng mga bata kay wa tay kaya. Ikaw kay pahambog kag padungag eskwela ng mga Ayaw pa sila aron samot pagkalisod. Ma, muna na lang eskwela si Nicole lang. Ay ba mo undan karon? Ayaw mo gundang oy paningkamutan nato na kay mundang mo samot jud ta kalisod mundang mo. Si Nicole na lang pre mundang na Sabi lang. na ninyo yung amahan kay nga na gid siya ayun hinasunda Ikaw, Jimmy, nawan ang panit nimo. Sige, galigog sa pa. Lukan-lukan na lang ka ng trabaho nimo. Isa may una mo exam niya. sabay lang. Hoy, man sila pareho mo sila eskwelahan. Lunes ang exam. Lunes tanan ng exam. Ikaw, ilang level na nimo? 700 pa. Takuha ba? May kuha sa exam namo no 700 man. Benhandro ako kay tay bugas dre. Ang iba yung exam pa rin na natog bugas. Lisod pud pa dili ko nimo pa exam mon. Di ulaw nagi kay sulod sa eskwelahan. Amama ninyo mo pangayo kay hambugiro kayo sige pa eskwela bisag way kaya. Unsa sa ka pangayo nga ikaw ra mo mo gisaligon sa may kwantang nako nga mo na kay imong kwarta mo gudi inom ra mo gudi. Ako na inom nilayag ra ko. Ayag. Ay may kwan ko ana. Yung unsa may silbaron, unsa may silbar na to ni Ron. Paundangan ng mga bata. Di lagi kung paunta lagi mga bata lagi kay sayang kayo nakasugod na. Exam na gani. Anang kuan ni ko? Undang ng eskwela. Kabalo ko. Abutisan ra gyapon mo, di gyapon mo ka mag-eskwela. O kaya uyab-uyab na mo. Gasto-gasto lang mo sa inahan niya. Bot na lang yun. Undang. Banta kang tuga-tugag anak pa kung dili mo kayang responsibilidad sa imong anak. Awa ka ron. Tuga-tugag anak kanya. Ayaw anak si mo. Di ka kahatag. Puro ra ka inom. Baga ha? Yung tinuod na lang anong masuko man ka. Ayaw may si mo. Wama kay natural kay amahan ka namo. Nya, anaon na nimo mugubog ra ka. Ay mas kulan iyo man na nimo inom. Amahan ba na? Di man amahan. Inabuda ko imong bukog ugwa ko ba? Tuga magag-anak di ka balo mo sa Saman. responsibilidad mo. Ako nakaglawas mo. Sukol na ka na ko. Ang pangita na to dali ang sulbad man ana.
Mao gani paundangan ng mga bata. Lagi na pwede pa undangon, kaya nakasugod na na. Oh, di lang paundangan na suporta eh. Pa-eskwelaha. Unsa na man day, unsa day kuan nimo, di ka mo tabang di ay. Unsa na may Alam nga ba nga papakawaton ko nimo, mangawat ko para isuporta ng mga bata? dili man among ta, di ka man siginom, kana imong inom, imong igasto. Ang wala mo kong inom. Naglayag raman ko, huwag ko'y gasto sa inom. Nya di po ka mangitag panginabuhi, magsalig ra pug ka. Ikan ko ilabrad ka, bin. Diya mo yan. Libre ko. Nya, makasulbat na ng sigag inom. Huwag rin ko may inom, masulbat. Di man siya. Sulbat kay makapangita man ka, makatrabaho man ka, kana sigag inom, di ka katrabaho na kasi mo kag inom. Sa ko, bugo. Trabaho mga jornal para igasto anang eskwela. Nga. Unsa di ay? Kaya ako'y padulngan. Tuga-tugar kag panganak niya, di ka kabalo mo gasto. Kasula-sula na yung eskwela. Asa man ka? Imig, hawawaay dali kay obligasyon na nimo. Oh, gabi. Tulog. Kaya na ba? Pangundang mo kung... Saan eh? Kaya ka eskwela. Kung yung... Kulang ka na, kulong pa sa imong mga anak. Una. Kulang ka puhon, kaya nga sa imong mga anak, paimotiwan nimo. Kumutong ka, bakba ni mo ro. Naman po ka na mo puhon. Ayaw ka sa mga, naman po ka na mo. Mama mo ninyo pangayo. Ang bugiro way ka... Sige na kang mama. Way pa-eskwela mga anak way. Ikaw ang haligi ng tanan, dapat ikaw maningkamot, dili ka yung kuwan. Lahan. Sige. Oh. Yung amahan ho. Para wag isolba din yung problema. Nang kamo, Nicole, isi meron ron. Kaya kaamot, gid mo gispila nga makahuman mo, balag sa kalisod kay. Tama man itong ingon sa inyong amahan nga, agpaw may gasto sa inyo, nga na niya, magbulakbol rin mo, mga minyo ra mo, sayo pa kaayo nga, o pa mo ka mag-eskwela, hindi na maayo mo nang, balag sa takalisod, maka-survive ra lagi tani lagi. Yung kamot lang tag maayo. Alam naman yung amahan mo, di siya matabang sa tuwa, di yung kamot ang tuwa. Kaya kung na siya, di, sa pagtulugan, ra magalitan niya mo nga, napatay problema. Kaya may mo na to anak, kita na lang gid mismo maningkamot sa itong kaugalingon. Nang mo, ay gid mo pag binulakbol gid, paningkamot gid mo eskwela, makauman gid mo. Nga namoy stable nga trabaho, parang dagko mong sweldo, nga makatabang po mo sa amua, kalisod, ano ba? Nada kay mahimog, pagsalitag sa ligahan niyang amahan niya, panay pulos na, sige mo nag-inom, nagtamatabangan na. Jimmy, ilungin sa itong manok ni Papa ni mo, kanang-gulgul din na siya, Ron. Ang baksin Ron, logi sa Google, ang labas at dito ka nang hilabo mo. Kay matayan sa ako yung amahan dre kay bisag. Ano mo ni pero pinanggap kay ko nila. Ayok mo dia. Bali dito kay iskon dia oh, mabugto ng duyan.